Andam na ang lokal nga panggamhanan sa dakbayan sa Sugbo alang sa umaabot nga pagbukas sa klase sa mga pampublikong eskwelahan karong buwana. Ang Department of Education Cebu City Schools Division kanunay nga nakig-alayon sa buhatan sa Local School Board kon LSB aron masiguro nga wala nay mga guba sa mga classroom ug uban pang pasilidad nga gamiton unya sa mga estudyante. Matod ni Ayan Hasamal, ang pangu sa LSB, gitahasan sila ni Mayor Mike Rama nga siguruhon nga mapanindot ang mga eskwelahan sa syudad human sa pila ka buwan nga bakasyon. So far, sigon sa pagsulti sa itong halandong Mayor Mike Rama, nga dapat ang eskwelahan andam, mao kana kita andam utagana at ang eskwelahan atong iandam abli sa pag-abli sa klase o gani ato pag yung ipanindot ang mga eskwelahan. Katong ingon sila nga napay mga ato, mga kisame, karon katong 95% more or less 100% na karon kundi naam kay 1% of which ongoing ang pag-prepare. Padayon usab ang pag-ayos sa mga trabahante sa LSB sa mga school buildings nga adunay mga guba ug hapit na kini nila matapos. Sa pagkakaron, aduna nalay tulo ka mga tunghaan nga aduna pay ayuhonon ug mao kini ang Don Vicente Rama, Pardo ug Inayawan. Gitakdang magbukas ang klase sa mga publikong eskwelahan karon Agosto 29. Nagsugod na sab ang enrollment sa mga estudyante nga ipadayon hantod sa Agosto 26. Hangyo karon sa DepEd Cebu City sa mga ginikanan nga ipa-enroll na nila ang ilang mga anak samtang sayo pa aron masiguro nga mapahiluna sila sa pagsugod sa klase. Atong nakita karon na medyo mubo pa ang number of students enrolled in our public schools. So gihangyo gyud nato ang mga ginikanan na sayo magpa-enroll para masulban nato whatever problems na that will be the result of increased enrollment, like ang atong malingkuranan, atong mga classroom, ang atong magtutudlo masulbad ni nato kung kabalo na tapila kadaghan ang mga estudyante na motungha. Gipanglantawan ni Aguilar nga mas mudaghan karon ang mga estudyante kung itandi sa miaging tuig diin daghan pang mga ginikanan ang way kumpiyansa sa face-to-face classes tungod sa pandemya. Ilang bana-bana moabot sa 1,200,000 ka mga tinun-an ang magpa-enroll karon tuig gikan sa kinder hantod sa grade 12 sa 107 ka mga pampublikong eskwelahan sa syudad. Sa laing bahin, ilusab-usab sa DepEd Cebu City ang Brigada Eskwela karon umaabot nga semana sugod karon Lunes, Agosto 14 hantod sa Agosto 19. Giawhag sa DepEd ang mga magtutudlo, mga ginikanan ug uban pang mga volunteer sa pagtabang nga masiguro nga andam ang mga tunghaan, mga classroom ug uban pang mga pasilidad alang sa klase. Dako ang pasalamat ni Aguilar sa LSB nga mao'y ilang nag-unang partner sa pagpreparar sa pagpangandam sa pagbukas sa klase. Pinaagi sa hugot nga koordinasyon tali sa DepEd Cebu City Schools Division ug sa local government pinaagi sa local school board, tataw kaayo nga andam na ang syudad alang sa pagbukas sa klase karong Agosto 29, 2023. Kini ang balita, Santino Bonachita, Cebu City News.